minahal kong matalunon. Okay. March 10, 2024. Happy birthday sa among buotan nga department head diri sa accounting department, si Christian James Dator. Unya more birthday to come. Unya more nga mo serbisyo pa sa katawhan diri sa lungsod sa Matalom. Balikon ko, happy birthday sa among buotan nga department head diri sa accounting department niya. I hope nga magmalipayon ka sir sa imong pag celebrate sa imong birthday. Unya more blessing to come o more good health to come from accounting staff and family diri sa accounting department diri sa lungsod sa Matalom. Iko Pipi ang nag-rate sir.